Grabe experience na sa una guys. Kasuway lang di sa una o pangiwaga ng buwan na naman. Adto sa baybayon ba nakong unas. Mga aming mga kung saan ay magitan. Kinason sa na. Kinason, mga pasayan. Kinason, mga pasayan, mga kuhan guys, mga kanang lambay, mga pugitan kagbay ba, mga tabugong tama, anak. Kuha na siya guys. Kanang mga isda sa nga gagbay. Anak limaw, na may mga inana. Sa una nga panahon, so karon mga lisod na guys. Sa una, iwag sa nga anak. Kuyog mi si Papa katong mga mahan niya kato si Aning Silik. Iwag lagi niya ng atos dagat lagi. Basta ka ng mga bat, dado na mo, daming balde. Amo nung sudlan mo mga kuha, sagol lang. Iwag na ng buwan, magdami. Panak. Tinidor mo na din. Kalinsan. Upat na kabok. Na. Uban na kuha ko na napit tunga. Upat na mga anak na. Kuha mo napit tunga. Kuha na lang. Hindi siya pangaga na tinidor mas stricto nito. Tangas bayan, kuwayan. Buma. Yan na niya imong haitan. Ang iyahang kontinidor mong haitan. Kita kan na lambay, maniit. Yan na. Muna siyang dili na lampot nga panak. Para lang mo sikat siya ba. Hindi mo na siyang tiod sa paduol sa kanang isda baro noon sa anak mo dito buyan mo kalit mo anak na tusok ako na mga kuha ya katong tuong ang tawgo ng busakap basta anas bunbon katong ay gamiton kita kag buwang ana siga man ang iyang mata katadi lang sa kayo lawa mong tubig buhigorang tubig taga kiting ramay na imo na siyang sa loob kita man na nimo siyang uwang kita na mo siyang uwang niya imo na siyang ana dito tuong kuto na niya makuha nimo ang uwang guys tigo man na mora di sana guys kanang magkuha niya na dito sa una madumi ato sa may bayong sambay na mo pirmi ko na mo experiencehan ka na sabang mga langgam sa kagabion adto ka sa dagat na ito kanina na ano bang gitawag nila kiki o paghangad di mo ana dili gyud na nimo si makitaan pero mapil gyud nimo nga naa sila kaya ang pagkaspa sa pako kanang hangin nga ilang kabya silang pako mapil magyud nimo nga mudatog imong tingkoy imong ulo pero hangda di gyud nimo makita guys ito nga mong kaubad daw na nga manumig ka ng mga isda magsige mo nga isige ka na danga diya tanawa ang ubos kaya na daring grasya sige paghangal hindi mo na makita tinuod yun na guys parang inanak ng kikik so usawa na ni mo hangad hindi mo kita pero perting dohola naalagi sa imo ang ulo na
lupad kay mapil man nimo ang pagaspas iyang pako. Ma manginan lay ka. Hangad ka di jud ka kita. Madunggan na nimong tingog kiki. Sige lang iguan ni ingom siya katong amo kauban daw. Una katong adlaw og Felix ay sighangad. Ang grasya na sa ubos. Kari di mana. Sige pa na bahala ng kiki da. Sige. Uli gina. Muha kami ng mga kanang isda, sagol na mga bat, datat na na kinason, uwang, dahil ginatanda na mo rin itaw na. Sugod mo balde. Sugod nga niya sa kuhan niya ba. Kanang layo mo lakawan mga 1 kilometro kapit. Subay sa baybayon lang. Sugod may guan. Sugod may kinuhaya ng mga kuhali ka ng mga isda ba sa baka na bang mga kuhan sa dagat ba? Inaso, sagol lagi. Nagabot. Ang kuhan tinuwa ginagawa. Kinuwahon na namang mga inana pasayan, isda, kasan mo, labas mo gana. Kagina ko ha. Hindi mo nang kinuwahon. Kating labi ang sabaw. Lumpay mo sabaw. Inananay mo. Kaya guys, okay mo style ba? Na namin sa lungsod na namin. Kaya mga dagat pa naman kuha niya ng inana. Ang among kanon, anang ibutang sa kadihado upang platong dagkong. Ano yan. Kinananay. Mula na ending soft drink tayo. Kung magkaon, wala busog ng mga bata. Tuloy na ipinahan. Ligid-ligid na yun. Ligid. Ito makatog. Ito yung namiya ito mga kinabuhi na una ganyan. Bata ba rin. Sila asal ng mga bodong sumo ko. Pangitag makaon na mapabukin lagi mapadagat. Grabe mo. Ano laging gitawag nila panu lagi. Pero dili mo gusto ang mga ito na flashlight. Flashlight. Ano gamiton? Dili so flashlight kita mo gamiton. Okay guys, ano to?